Yo, yung adlaw Sabado na ano, may buntag. So, natagpuan ron. Lapo-lapo kay nagwantas pa. Natag ibuhat diri. Ningas tubig, no? So, mo ni ang atong trabaho ron. Kani. So, diri mig hapon nagbuhos mi sa kuan. Sa iyang patunganan. So, temporary na kung yung ana. Kita mo na? Mo na siya? Yung ana, oras sa pagtaon. Mo na siya. Pero temporary pa na. Kani, ato ni plastaron dari. Nga dayon, kani, patong dari. So, ang buwan na ni, mausap niya itong linya. Mahabog na ni siya. Mo na yung atong usbon ron. Nakataydaang mga gamit dari. So, mo na no? Pagkahumanan sakan sa tag-atop dahil nasa ito dito atop dyan sa building po na sad motorang nagmuwan dito sa kawit tapo init po dito nagmuwan belakang so mo naghuwat-huwat pa ta sa kung ano kaya nagpundo pa sila tubig dito nagpundo pa sila tubig kinahanglan putlon man ako kani. Ako ni pumutlon. Mga akong giingnan dito ang utility nga pupundo sa tubig diya kay. Kunya na ako ni putla basig mo burn out mo diya wa mo kailo kahugas ng lubot diya. So maro no shout out diya sa mga nagtanawan sa kuang mga vlog diya no. Si pobre nga ni kamot ba. Basta kay buhalag pobre basta ni kamot gyapon. Sumo na atong obrahon ron. Naghuwat ako sa buwan. Tawag ito yung utility nga. Okay na, putol na yun. Kaya ako rin bang sa ron, si solo ko rin. Mani usbo na to kay, kita mo ani. Kita siguro, kasi kita sa una na kong vlog. Na ani. Kinahan lang pamutlo ni. Ani putlo ni din. Kanyan ta, sumpay ni sila Mana, putol na. Simple ra ba? Kuyaw kay niya, murag plangka ba, murag electrical room, bantay mo. Mo ni siya. Mo ni ato ang kuan ron. Simbolon, gaya mo. Kuan ito, kuan pundog tubig. Ato na ning putlor ditson tay putol na, mo may tubig ya ron. Bitaw no paabot ta kay. Sahod pa sila dito. Sahod pa sila tubig. So apa sila kahuman siguro no? Sige pa magpadayon ko maganda ng makinda na to rin. So din na siya mukuan ron. Ako na ning pagnon kay hapon ako sa nang orasa ron. So alas 10 lang gani di. So nakaandam na tong mga kuano gamit no. Nating flies, nating katala. Nating bitubo. Cutter cutter sa mga pagtulik ni. So ato nag-iinit daan ang atong kuan plansa. Ato nag-iinit daan para inighandos na to sa sinina. Init na siya. Darah dia besar ba? Kamera ba? Kita ba? Botlon. Sos. Guys, kuman oi. Pao lagi. Pao lagi ka lagi.
Sa balik. Okay na! Lalahi. Lalahi. Na. So ato na naputol na to. Ato na ning remedyohon. So ano no? Putol na. Ako na ning i-plaster. So mag-charge ako kalubaton ko. Kaita ni mag-vlog ta nya kanto cellphone kalubaton. So maon na ni nahitabo no. So wala tayong mga fittings no. Wala tay kuha na ni kaning low budget ba. Gamit ang taning tripod heating paslak dia ano naman tirada ba mura sa tinuod gamit rin tagpuan dia kani ya ano si pinalo budget ba kanin lay kuwang na to kanina lang diha. So, maniutos ta kay alas 12 na. Alas 12 dos. Oh, mahuman ta diri atop sa ta. Kat atop. Okay guys, no. Tara mga ano ta. Trabaho. Sus. Pag ginahuman. Kumanon ta ni og kanang wa ta magkuan. May materialis ato lang gipangita agpaagi. Gani kay tripod na tubo diri. Mga ato nahimo. Himo na tong kon. Coupling ba? Coupling bro inner. Coupling rin sa outside. Daya tong coupling kaya si inner rin butang. Mangga. Ano
pag kumangkaon ba, may mangga-mangga ba? Oh, ini ternyata mong kanon ako ba? Ito si Ubak, sa putang mo. Init. Init ba? Init. Kanda. Oh? Ang tao na tayo. Malain. Tao kay suba. Pakbit, hutan. Ano yung dali niya? Itlog. Suka sa kuha. Ay, yung mga nagkao. Kao tag mangga. Kaya murag wala kao mangga ba. Pila na katuig. Awas si siguro kabog sa katuig. Pila na kabuan. Basta, no, mungkin ako kao mangga. Taong ko. Sarang kabog, pag naman siya pang himagas, maraming magkaon ba. Ah. Murag ba panahon gapon panahon lang ato sa ning ana ba pinhapin kuno kay ba. Taog na. Tabak ang tostos. Samot. Ligira gamay, ay samot. Ang problema ani rug asa ta ligid. So datong bahon kay napay sobra gamay. Panahurot mo snack mo kuan gani ha. Tawag anang kahit ng pan ng baton mo. Ay kuan kay binangkal. Nakahurot ko ka buok. Sus. Busog ko eh. Kisa mo sa nina. Labay ko na no. Mabako na. Kamar mangita tagliranan. Okay. Kuam ni Nina, di nga ilapay na ko ng kuam ni. Kuam ni Nina kabuang. Ayaw ilapay kay kuam ni. So na di helmet. So ato mga butang na dre. Saway mga awat di ay. Natog ta. Kusiradaan kay na. Alright. So okay mga kapobre no. Ato rin taon. Nya. Pagtaon na to wata ka video. Pero murag na nag-video ganiha nya. Mangayo ka to yung video. Ang kuan diri. Ang manager dyan nag-video ganiha. Ato pa ngayon suway ang video. Ato kuan. Sumpay sa pagtaon. So mo rin no. Okay na daog na ni. So ay kuplingay ni gigamitan na ako 3/4 uno man ni. Ya 3/4 mo na gipaslag des one. Tunga. Gigamitan na to kuan. Magic bagay. Pare ani 3/4 ya uno. Pansak ra ba ako. Tira-tira ginagmay ba ako. Mo na siya. Daog na na. So kani bawa na ni gamit putol na ko dia So anay daghang lisuonon kanira kanira ko kana kani pwede ra rin mo hilabtan diri ara kang paong diri mo nang paggon diri wa na siya daog ra di pareha ana nga murag plangka sa kuan ba
nasa electrical room daw ni plangka. Oh. Yeah. Ang main ani dira, morning main. Oh, na may kuan. So itawagan ng bypass. Na main plangka na napay bypass dire. Sabay subay ka na asa napita dong. Oh, dara. Ito. So mao na nun ang video sa pagtrabaho na ko ani. Ako lang niya butang diha. Sunod aning video ha. Kaya masakan ako katok adto sa ko dito mag vlog, mag-vlog, trabaho. So, kita ka sa ako. Yo guys, no. Philip Silver sa rin. Na ngani ang pag DIY og kuan, piping sa PPR. DIY. Way kuplingay ba? Way kuplingay. Oh, way kuplingay ko ni. Oh. Oh, magpatahod mo guys, magpa-piping mo sa iyong linyada das yung tubig. Deep well. Oh. Mga unsa pa na nga klase nga kuanda. Punta ka lang yun ng tawhana. Ano? Nakakano. Round ulit. Sa kasa ni. Namoy pamasa pa simentos yung balay kani kunta ka yun eh. Pulido ka din sa mga trabaho guys. Oh, tanawa mo din yung ano. Grabe yung linya ha. Wala na pag-rail sir. Wala. Patay ng mita ni. Nani pag-rails. Oh. Pasok na kayong tubig animal. Ay, kanada ron. Ang kuyaw di ba? Ang kuyaw ani agas sa tubig mo nang tuwo na lang. Ya, mas. Ano ba din na leaking ni? Leaking na, union ba? Yun. Ay, solvent. Ako sugod. Kusugas tubig eh. So ayan guys, So ayan to eh. moment of truth. Awan to di pa mo Di ba mo leaking? blinking. May banay. Sos kusuga. Kusuga sa tubig. Oh, ito lagi. Lagi gamit ito. Yung magpulalipan mo na ito. Yata ya. Patong mo daw. Ayun. Oh. Pao deh. Pao yun. Andar. Buat na. Naman eh delay ko. Sila kasikas dili na ba? Kapag una, ako pag-ipatong ng isa sa ano? Pag-ipatong. Yun na. Ako na. Oh. Patay. Gusto mo ito? Ha? Gusto mo ito? Gusto mo. Dili ba ito? Dili ba? Sige. Ito yung ba? Yung hindi nga ito eh. Nakakuan. Bakit na? Bakit na? Okay guys, so punta ka lang yun eh kung namoy panginahanglan na eh. Oh, diyan ako mga kapobre now, nakasaka na ko sa taas. So sa lipod ko gamay aning kuan kay grabe inita. Mauwi pagsaka nako ako sa kadayon kay ni-snack pa ko daan. Nalibang ko daan, nangihi ko daan. Kay dire way hianan sa taas. Na hianan. Pwede ta kay kalibang, pwede sad. So muna sitwasyon sa top no.
So adto ta sa may kahoy oh, kabantay man ang tumoy sa kahoy. Anha ta diha magbulit sa kuan. Sa atop nga nabuslot. So natong dao, mo niyo. Ang atong kuan armas di puigo ba. Silong sa ko init ay. Mintahagan ng initan ni kay salipdan sa panganod ba. Salipdan siya sa kuan. Tuntos to sa tadaan. Grabe. Kumana to dito. Ari na po sa taas. Kumana ni, ulit tayo. Sabado bayaron. Alas 3 man. Oh, alas 3 sakto kita ko snack lagi alas 3. Alas 3 size. Sakto lagi. Kuman sa kadayong ni. Hinahinay ko kay stress na pare hagapon sos. 5:30 na nabot sa Mandawi. Mo nang kahoya di oh. Na dihang kuan. Kung makita ni mo ning atopa, grabe ka slope ni dire. Slope pas bakilid ba oh. Pinalubak pa kuyawa ni oy. Sus, kilira. Mo ni atop dire oh. Kuya atopa oy. Grabe ka bakilid. Tangason kayo. So na dito ang to sa may eskina. So ari kita sa gater agi kini kaagi ni sino. Sa pag-agi ni mo ana nga. Perte man ang lawom sa diri oh. Ni daan diha oh. Daan di ay. Oh. Minteriyo na di oh, nahan. Minteriyuhan ba oh. Atay misan ni pagkalisuda misan ni kanon oh sana man ni oy so okay mga kapobre na humana ta dito grabe di taga saka diha kay di taga saka diha oh kung masakaan na bakilid na oh mo nang ugari ka dire nagtrabahoon diha ari kamo ato kastomoy dito ato ka dito maagi mulakaw kaning gatir hindi mga kalakaw ani nga kuan man ni pakilid man kay ni saon na okay guys mga kapobre manatag ulit may sobra to sila to gamit pa ni sa lain. May simbahan dias kuan oh. Simbahan sa Katoliko na oh. Dito sa eskwelahan. Grabe nita. Hayag kayo. Silong tagamay dire. Silong tagamay balis bisan kay wa may ulan pero ang init hilabihan. So silong mo ta dire no. Grabe nita ya moagi ta diha ta moagi sa billboard padung ubos. So dala ko tason siguro kong vlog kay mo puno na akong cellphone sa kuan mga video ba niya sige tag vlog bitaw kanang taas kayo niya way mananaw sayang kayo pero okay ra na ko i-upload di ba.
So sa mga nag-views ako sa YouTube, thank you kayo. Dako na ngayon tabang na ko ang views ba. Ya, kanang mga ads nga dili skip, okay ra. Tan-aw ninyo, ayaw ninyo skip, di ba? Tabang-tabang sa ba namsam sa ni sila oy. Yung ano oy. Oh, dili na tama na ko ang vlog kay. Grabe. Init kayo, dili ra ko silong gamay kayo, oh. Gamay kayo ni ba? Yang adlaw, naram sa ding adlaw, adlaw. Sa lipod ko gamay. Ana ba? Grabe nita eh. So thank you, bye-bye yung tanan dia og amping kanunay.